gutom. Arnold siguro, gutom. Gamay naman niya kaon. Tawag daw niya. Bugtuma. Ako, waka koy. Doon ako sukyot. Ing naglalita, nga doon nalaktod agianan, doon na din hipunta. Ah, dito sa may takong. Dilimayo dito agian sa takong, sir, oy. Tungason man kay to dito. Sa mo tagkadugay abot pa ingon din eh. Ako, gusto ko uban sunod ha. Pilo, ako sukyot, takong taagi. Exercise ba? Exercise. Ikaw, Arnold, ha? Ayaw limot, ha? Upan gapong ko sunod, ha? Pero sir, dato magiging ka sir. So sa sunod sir, pagpalit na lagi helicopter, kaya haron nagtungas nimo, di na ka mohangak. Ikaw, Arnold, abuang ka sa dako, ha? Kung mapalit ko helicopter, unya, kumaklas. Palihala. Hilom na lang mo, Arnold. Saon, gusto man ni sir nga mag-exercise. Ako, uban sa inyo, tungod sa sungkot. Ako, mamasin, ako kita sungkot. Sir, maghilom ta ana ha. Kay niingon na ba to si Inday? Nga dili ta pa sa baon. Kay dili siya gusto nga daghan ang mahibaw. Ako, wa man tabi. Ako, tinuod ng ngita. Ako, interesado man sad. Tara. Ato ta dito. Layo ra to nimo sila partno. Si Pirmin o Gaspar. Mao lagi unta. Pero nga ako ba, o magkasinabo to si Permin ug si Inday, nagduda ra bagid ko ato nilang duha na. Nila si Kinsa. Nila ni Inday ug ni Permin lagi. Oh, nganong nagduda man ka? Wa pa man ti kasuginli no. Nga nagbinayluay og butang sila si Inday ug si Permin. Nagbaylo ay? Unsa mang mga butang nga partno? Si Permin dunay kristal. Iya tong pinunitan. Giili sa singsing ni Inday. Kristal? Singsing? Tuan ni Inday ang kristal ni Permin. Unya ang singsing pud ni Inday, tuang Permin. Mao ba? Mao nagduda ko. Ang ako lang ba og may kalabutan to sa ilang relasyon tong ilang panagbinayloay sa singsing ug kristal? Unya, wa na mo susiha? Gisultian na ako si Permin bahin ni ana. Wala man kunoy relasyon ang ilang panagbinayloay. Kung nagbinaylo ay lang, sa may naaana. Total, inigkahuman lang nga niya atong project ni Mr. Neri. Kinahanglan tumano ni Mr. Neri gyud ang iyang saad nga kondisyon diri nato. Imos day Clarita, ako Susan. Hinduta. Kinahanglan ing grande gyud atong kasal partno. Ing grande gyud atong gastuhan aron kardinal gyud kasal na to. Mao na akong pangandoy. Mga anak ko tong Mr. Neri ang ato pangasawon. Tanaw, di naman siguro sila mga agi diri kay hapo naman. Na, nahala. Oy, ang nagalindot, kay lami kay sudan sila sa Inday Clarita.
Di na mo akong ipaabot nga balita, pastor. Ang akong gitugo nimo nga panidaan nimo si Fermin ug si Gaspar. Okay na, doon na sa pabalitan, bahin mo na. Unsa man? Si Firman mo si Inday Clarita. Murang suo na kayo. Unsa may buot nimo ipasabotan ng suod na kayo? Amigo na kayo sila ba? Ano nga, kung naglakaw sila, sikit kasanan. Sikit pas pinyato. Usahay mag-holding hands. Tinuod ka, pastor? Ay, oo lagi. Una ikaw. Unsa man sa imong gibuhat? Oh, wa. Ang akong padlungon ako nga wag ko katungod. At the same time, dito lang ko nga Rika, akong kitsikap sa Rika. Ikaw ba? Maniguro lang sa kakimo. Unsa may mayamo ng attorney? Ang akong ibuhat magsigla kong paniin. Pero bakit ko yun ko? Sige ko tusik ni Rika. Nahibaw naman ka, pastor. Nga nagtrabaho namin si Puloy. Unya, ang among ikasabutan, kung mahumanan namong projeka, ihatag ni Mr. Neri namo sila si Inday Clarita o si Susan. Ay, oo! Naibaho ko, anak! Unya, kung dili nimo mabantayan, kung si Bako magkasinabot si Fermin o si Clarita, ako'y malaot. Oo, tinoon na. Lupig pa sa guksok ni mong nahunsan. Unya, masugot lang ka, nga maparehas ko sa guksok na hunsan. Ano, adili? Ikagla ko kaon, di ko sugutan na. Por eso, ang akong gisugo ni mo may unahon, di kay maniguro lang kagimuha. Akong kiprikamutan to ni. Uy, mo ko'y memo. Ang akong badlungon sila nga, di magsikit. Wa ko mag-ingon nga imong badlongon. Imo silang panindan og maayo. Imo silang babagan kung doon na sila daotang buhaton. Mao lagi. Pero waam kong kakita nga doon sa dautang gibuhat. Di ako gipsagdan. Sa imo hunahuna, pastor. Wa ka sila gibuhat nga daotan. Siguro ka nga hinagalaay ra ang ilang pagtagdanay. Ato ni, ako din to my eyes. Ako na nakita nga, was lang gibuhat ang pagsikitay ra. That's enough. True, correct. Aw, kung kana lang, di siya ko diskumpiyado na, pastor. Oh, kanara. Wala na to ni. Kanara yun. Tingalig nalipat ka. Wa lang kakita nga naghagkanay na to silang duha. Oh, ambot na sa gator ni. Wa man jud ka kamalipat. Ambot na gator ni. Kayo sa'y magkilala sa Miss Arnold. Ang mugang kagiyong dyan na doha. Iksanta. Mao na. Kang imo na mag-iimong giyatiman. Di man! Panagsara mga ako to ni. Tapos ipuntan, ikaw ang siguro. Di ako. Sa sunod gani, ayaw yung palipat. Aron may bawa na to ang matuod. Ganda, oy. Noy. Oh. Ay, sulti ra ko nimo, Noy. Ari sagod. Sa man Marje? May gikasabutan na dahil sila si Mr. Neri na nila ni Engineer pa kung Engineer Igham. Kasabutan? Saan sa man? Gisugda na nila ni Engineer Pahak kung Engineer Igham ang pagpatubig sa lapirong aron may balik ang pagkalina sa maong dapit. Tinood ka Marje? O, lagi. Katong ginganan og toryo nga gikasulti ni Gaspar. Gisugdan na kuno ang pagpatubig sa lapirong. Wa man lagi ko sulti ang gas para na, nga nakita man mi. Bitaw, sila si Inday ug si Susan? O masan magsulti na ako? Tingali ko pa sila mahibawan na. Dili sa na mahitabo nga wa sila mahibaw. Ambot lang. Adtuon ako sila, uy.
Una lang magpangaon ni Gaspar. At tuon sa ako sa Inday. Indabag. Hayag niyo ang kadaugan. Sa ato Patoryo. Hayag na kayo ang akong kadaugan. Hayag na yun, Chok. Murag, makikita yun ako, Chok, nga kamo nagkakasubangan sa pari. Mao nang higayon na Patoryo. Sa adlaw sa akong kasal, patulimbangon ako ang tanang kampana dinhi sa Sugbo. Maayo pa ang tatyo, ang kadunga mo, engineer Ikham, para alikin ang kasal. Di ba? Unsa man si mong paminaw? Mayo ka? Kadua-duaan pa, Chok. Mm. Kay si Inday Clarita, tuwa mo hilig sa lain. Mao ba? Oo. Murag doon na. Kay suod kayo si Inday Clarita o si Fermin. Di ay. Oo. Ang Ma'am Susan, huwag kay kompetensya. Hawan kay mong dan. Kang Frank Adan, daghan kayong bukot-bukot. Mahog yun. Kung ako'y unang sugto ni Susan, aw, Pildis Frank, dira kasado na. Pirag yun. Nindot, negosyuha na. Murag, gigabaan si Frank nako sa among project dito sa Palawan nga siya may nakaingon. Luoy kay si Jerry Ikham. Usahay ning taong linupigan. Hatagan jud sa hustong leksyon. Ang kadugang siyang di malas, Chok. Hasta iyang bata-bata, natakdan. Si Pastor, Oo, si Pastor. Kabaw ka? Mm. Ang iyagi pangulitawan nga si Dirika, dili na tanin ako. mo ba? Oo. So, dihagi sugo ko niya paghatag sa litrato. Dito ni Drika, ang akong litrato mo gikuha ni Drika. Liwat manggug ka na ko, Dong Toryo. Gwapo manggug ka. Pag umangkon guti ka. Buyag in taon, Chok. Padong na bang hapon na, pag mungit na biya. Pero, parang way mahay, ato lang yung sultian si Frank sa tinuod. May gikasabutan na day mo. Tali nilang Engineer Paco, Engineer Ikham. Kasabutan? Saan sa man? Kuan man good. Dili ba ni pagpangilabot ako aha, Susan? Gusto na kong masayod. Kay yato na gunin ni Gaspar ang kining balita. Nagisugdan ako no ni Engineer Pahakog ni Engineer Ikham ang pagpuno sa tubig sa Lapirong. Ilang punon sa tubig ang Lapirong? Mao lagi ko no. Huwag na lang masulti ang papa, anak. Katuon sa baya ko, day. Di ba, katong pagpangato na to sa liguan, nasugatan man nato si Engineer Ikham ug si Engineer Pahak. Nagsukod-sukod pa man ganito dito. Oo, bitaw. Tingaling mauna to.
Dito mo sa mga ayaw ka sayaw din. Amo ba? Linaw-linaw sa tabas. Piligaw ako, piligaw ako. Sige, mo kanta ko. Kantahan di ka. Sayawi lang. Sige, sayaw di ka. Ako lang to karan para lindot imong pagsayaw. Okay, okay. Ha? Okay. What a waste blue, blue, yeah, not so the rocket, see the rocket, see the rocket, head floor till I feel, head floor till I fly, yo so free, so, humanap ka ng pangit at pibigin mong tunay, pag hindi ko matanggap, ibagsak ko tulay, which now, right, so let's go, where are you? Yo, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay, pag hindi ko matanggap, ibagsak ko tulay, you know, that I can't see both. Rock shit, you can pop. Saan ang gutaon mo? What? Sayo nang gutaon na diha. Sunod na kainom na sad na. Uwa, nakadimdim lang. Hoy James! Unong sa diha oy. Hoy James! Unong na diha oy. Unong na ba? Sige. Salamat ya, salamat ya. Stop. Bili no? Subaya. Iya, kumusta mga lakaw ni mo, Margie? Wadi may bawa sila si Inday ug si Susan sa ilang kasabutan nila ni Engineer Igam ug Engineer Pahak kang Mr. Neri. Unya imo nagsultian si Inday Clarita og si Susan. Oo. Walang unta nimo sulti eh. Di ta manghilabot ana. Igo raman kong nangutana ni Susan. Unya si Susan sab mo'y nisulti nga kang Inday. Sa sunod ha. Kinalang di ta manghilabot ana. Kailangan ang katungod. Di ta maglabot-labot ana. Si Manikas person, dahil nagsabaw. Kaya nga naman de. Niingon siya, nga di siya makadawat, nga mahiadto si Susan sa engineer, nga wa niya higugmaa. Naunsa sa ng tawhana. Saan ang bahina di ta angay manghilabot? Kaya wa tay katungod. Syaro naman sab. Musugot gid Inday ang kondisyon na. Wa ta katagna. Wa ta masayod sa matuod. Kay si Inday, bisan anang kondisyon na, wa siya mahimo kay tungod nirespeto siya sa hukom sa iyang amahan. Naarla niya kung unsa iyang hukom. Pero kita, wa tay katungod. Di ka mahadlok ka, anak. Ipanghatag naman ta ni Papa sa mga taong wala to igma. Ay, kaya nga naman, naibaw na day ka kung kinsa ihatag ni Papa nga to sa tao nga makapuno sa tubig sa labiro. Mahimong ikaw, mahimong ako. Kita mo ha. Ayaw dayon pagkaratol. Wala pa'y kasiguruan ang imong gikahadlukan. Wala lain, day. Gatong nagsugod-sugod sa lapirong. O ako hindi kasabot ni Papa. Magsabot ta. Ano sa man? Matinuod gyud ang imong gikahadlukan. Ayaw gyud pagpakitag pagsumpang sa ilang. Saan man? Usugot lang ka. Di ba nga ganda ni Papa paniya sa hayo? Di ko musugot sa apan waksad ko mahadlok na mahimo na nila. Di gyud sila makahimo susan sa pagpapuno sa tubig sa labiro.
bayad sila na imo. Hindi ka maglalis kung may tapo or dili pa. Basta ipasilaan ko lang kanimo, Susan, nga tunay sakit si Papa. Sa higayon niya nga magsupak-supak kaniya. Tingalig doon daw tamay mo kaniya. Gusto ka ba unya nga mawad-an ka o Papa? Lagi ko mo uyon. Sayon-sayon na lang tapanghatag ni Papa. Susan, paminaw lang ko. Gusto ka lagi. Apan pagmatngon lang. Kung gusto ka mong umusupak, sila si Engineer Igham o Engineer Pahak ang ipakita kanila ang imong pagsupak. Apan dili kang Papa. Kanang dili masayod si Papa. Anong dili man lang karon nato sila sultihan. Nganong dili man lang karon nato sila santaa. Nganong hoton pa man nato nga matuman ang gisugo ni Papa. Kalma lang, Susan. Ato silang santaon sa paagi nga dili mahibaw si Papa. Unsaon? Ay, ako rin may baw ni Ana. Ayaw lang gitanduga si Papa. Pasagdi lang na siya.